Hello. Roger. Dili ni si Roger. Copy. Sir, dili ni si Roger og wala ko mga pe. Gago! Ayaw pagyaga-yaga. Si commander ni mo ni. Aw, commander. Aw, sige. Tara ninyo, naggubat na sila dito. Tabangan na to sila dito. Diri lang ta ninyo. Chill lang ta ninyo ba? Usay, chill. Kapit na nahurot atong kauban to. Adto na ta. Ayaw, di ba? Gani, kapit na sila murot nya. Muad to noon ta. Mag-wipe out noon ta. Unsa man ning bataan ni tinalaw man ni noon? Ay man mo sila ron. Na diri ay. Walay bala. Aw, hay man bala na. Butang bugat man. Nice. Lamig isang bagong bataa. Na, manguli na lang lagi ta. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Sabaan jutaan wa ta mga apil sa gubat. Naingnan man ako nanakop ta Kalindanaw. Nang utak apil sa gubat. Oh, hell no! Dati ra ning bataan ni nanakop na og Alindanaw makasabaan ng tag commander ana. Lumiyag ipusilon ni bata. Ay, pisting eh. May bala pa bira ni kong pistola. Taysa, pangilom isa mo. Ibonog sa kong buhaton. Dapat may mapusilan sa to ang isa. Right ang abay da. Ano mo mong gipusil? Ta, yulo pagid. Magpantot-pantot pagay ta. Na, wa po ka nag-ingon ti ilon. Gago! Unya ka na ato na bayungan to ihatod na natos kampo. Na, Oh, no. Akong amigo sa akong pamilya og nauyon na ninyo paki-share na lang po paki-comment. Sana all. shout out sa nanonood. Tanan ng nanood og video. Shout out pala sa nanood. Mas labi na sa akong pamilya ug sa akong classmate. Shout out talaga. Maraming salamat. Grabe. Ay ka. Sitaw de ka harin man natin. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab.